Hi friends! Welcome back to my vlog. Ako si Josie Monterola, ang real estate salesperson na anda mo tabang kaninyo. Today, moadto ko sa Toledo kay among tultulon ang location sa bagong project sa Primary Homes Incorporated na kininahimutang sa Kanlumampaw, Toledo. Naanisla ibutang diri nga row houses, townhouses, o single detached houses. Nice kaini siya kay ang Toledo is booming na og ang nakanindot aning primary homes kay walay hassle sa requirements. Kung nangita mo og Toledo House and Lots, mao na ni inyong gipaabot, kontaka lang ko sa 0933-8683-994 para matabangan ta mo. Anong primary homes ang gusto na kong ibaligya? Tungod kay si Primary Homes, mga 28 years na siya nga developer, proven na ang iyang track record nga maayo og pagtrabaho. Karon mo ato na kita, later ipakita na ko ninyo ang Toledo project sa Primary Homes. Oh Lord, have mercy on us. Mo ni siya Kanlumampaw. So asa man ta mo sakay? Di mo nga dito tag syudad sa. Asa Toledo. Oo, tapos mo sakay ta og padulong adto sa kare-kare. Ni asa man ta mo sakay ro? Dumlog. Ah, Dumlog man ni ani ta diri man og dumlog. okay. Kompleto na ni ako direction. So karon naabot na si Ma'am Joy, moadto na mi sa Toledo among tultulon ang project sa Primary Home. Tana, labang ta. Nami atuon. Katultul ka nilo? Taga Toledo dai ka? Toledo ka? Tama ko na. Balik pilih nyo ah. Kuan lang tag pila tag 5 Gs. Ah. Bago pa nido? Aw, karon lagi ni ma'am. Lagi? Minaog mi diri. Kulo naman ang adto, kulo. So ninaog mi diri sa may Laes Street. Padong nga to sa may metro. Ari mi diri sa may super metro. Ari mi diri sakay o van. Padong dito sa Toledo. So naa diri dapit ang terminal sa Toledo. Diri sa Cebu Business Hotel. So motor left me. Mato mi sa unahan. Sakay mi dito o van. So mula bang ta? Mao ni Super Metro. Unsa ni? Diri na nagparty sa una. Oh. Asa man ang San Carlos? Diri na side. Okay. Abot kami diri sa terminal sa mga Bihire na diri ang para Toledo. Hi guys! Naabot ako diri sa Toledo. Diri mi naog sa Lutupan. Unya, moadto pa mi sa project sa Primary Homes nga coming soon. So, bago ra sila nag-launching. Kami diri sa simbahan mo ni ang simbahan diri sa Lutupan. Nice ka, gilid simbahan. Welcome to Lutupan, Toledo. Later, manghatag ng flyers. Mo ni siya ang flyers ng hatag. Ano kanan? Bati sa plan. Mo ni siya ang flyers ng hatag. Tuig ba? Karon magbutang sa number. Magbuhat sa inyong samatan o number before na maghatag. Bati sa plan. Invest ani sir. Dahil sa tayo Cebu City. Karon manghatag na mi og flyers. Congratulations sa bagong kasal. Hindi ka man na mo car posting mo at sa Kanlumpaw mo tanawon na mo ang location sa kining project. Kumanami og pangutang og flyers diri sa mga sakyanan, may untag na ay bisan isa lang motawag kung inquire. Nagbuhat pa mi nga mahuman na ang picture ang nagkasal para amo silang tagaan og flyers. May untag manawat lang o nilang hinabay ang flyers nga mo ihatag. Now, contract ito. Pero kung man ang groundbreaking,
Oo. Kaya basig na. Ito sa ubos? Kini ko ba kaayo? Kay na lang ka. Nakawang po takaptultul. Sige lang, lulugo na lang. Di kabaw man na ang mga nabalhaban. Nang, mahadlo ko dyo, kadulugon. Ano na Yahay, naabot namin sa Carmen Cropper. Manami diri sa Carmen Copper, nakapahatag sa Big Flyers. So karon mo ato nami sa Dumlog, sakay mi og bus diri gikan din ato mi Dumlog. Dumlog Toledo. Oo. Dilandong. Asa man ko ay? Dila sa sakay. Ari sa Ang isa? Nambot kami diri sa Toledo. From here, ato mi sa Kanlumampaw. Karon padung nami sa Kanlumampaw, Toledo. So ang Kanlumampaw, pwede ni siya agion sa eskina Dumlog, pwede sa dito sa eskina Ilihan. So nice ni siya kay bag-o pa ni nga projects pisilin pa. So karon naabot na ta mao ni ang location sa Primary Homes nga Richwood Homes Toledo, La Prima ug Royal Palms Toledo. So friends, human nami og tan-aw sa location sa Primary Homes projects. O karon padung nami uli. So kinsa tuy nangita og house and lots diri sa Toledo nga pre-selling ug walay hassle sa requirements, mao na ni inyong gipangita. Kontakan nako sa 0933-868-3994. Karon padung nami uli sa Cebu City. So padung mi ngadto sa terminal at mi mosakay og bus padulong sa Cebu City. Nice kaayo ang Toledo.